Balik ta sa maong question igsoon tong sa gitawag nato og buhat Jis. Mo bitang matingala ta igsoon nga ngano man nga wala man nila giapil ang gitawag nato dili unta sila mokaon sa isda nga walay hingbis kay wala ba yan ang maapil sa buhat Jis. Muna itong gikahibulngan. Kaya sugin lang ko kamo igsoon, si Pedro nag-ingon magyud nga, ug samtang si Pedro nalibog sa iyang unahuna kung unsa ka ang kahulugan sa maong pananahon, nagkinahanglan og tubag ang iyang kalibog. Kay ang pananaw nagkinahanglan og eksplikasyon. Now, ang question, natubag ba ang kalibog ni Pedro? Yes! Basahon na to ang tibuok nga kapitulo. Dili lang nato nga murag cafeteria nga pili-pilion natong sudan nga gusto nato kaunon. Unya, ang di na to gusto kaunon, dili na to kaon. Murag cafeteria ang atong pagtuon sa Biblia. So, ang ato lang gusto mo atong kaunon. Tanaw na to, tibok Biblia. O sige, sultis tibok Biblia. Natubag ba ang iyang kalibog? Natubag. Versikulo 28, tagyan na to. Ugunya, mingon kanila, kamu sayod, kay human ani igsuon, nga nakakita si Pedro og pananaw, niabot na magudayon to ang mga sundalo nga gisugo ni Cornelio. Kaya ang context maguni aning buhat kapitulo 10, history man ni sa kang Cornelio, dili ni history sa kaon sa baboy. History na ito kang Cornelio, nga kini si Cornelio, usa ka Italyahanon, nas bersikulo 1 o bersikulo 2, mainampuon, muhatag og mga salapi alang sa Ginoo. Unya karon kay siya Italyahanon, meaning hintil. Ang kahadlok siya nga dawaton basag ka siya dito sa mga Hudiyo, inigabot niya dito. Unya aron si Pedro mo dawat sa mga hintil, gipakitaan si Pedro og pananawon sa mga mananap nga mahugaw og kanang mananap igsuon nagsimbolo og tao kay pananawon biato aton tan-awon kung tinuod ba na bersikulo 28 og siya mingon kanila kamo nasayod nga mao'y supak sa kasuguan alang sa usa ka Hudiyo ang pagpakigharong og pagpamisita sa usa ka taong dumuluong meaning to si dili Hudiyo. Apan gipahibalo kanako sa Dios nga kinahanglan walay tao nga akong pagaignon nga dili binalaan o mahugaw. Kining word dili binalaan o mahugaw asa man nato ni nabasa? Nabasa lang nato bagulang nas bersikulo 14. Apan si Pedro mingon dili ko Ginoo kay wala pa gyud koy nakaon nga dili binalaan o mahugaw. Kay ang pagsabot mananap. Pero ingon ni Ginoo nga kinsi og tingog miabot kaniya sa pag-usab sa ikaduha nga nangiyon ayaw paghinganlig dili binalaan ang butang nga nahinluan na sa Dios. Ang nahinluan di igsoon ang tao kay mag-ingon man 28 apan gipahibalo kanako sa Dios nga kinahanglan walay tao nga akong pagaidnon nga dili binalaan o mahugaw. Tao di ang gipasabot. Kapobre bigid sa atong theology igsoon nga moingon ta nga si Kristo naghinlo sa baboy. Unsa iyang ginlo dugo? Sabot pasabot si Kristo ni ani sa kalibutan aron sa pagpakamatay sa baboy. Si Kristo ni ani sa kalibutan aron ang iyang dugo mo'y muhugas sa baboy. Mas arang-arang pa ang baboy ani istoryahan ni kay ang baboy makasakag langit kay gipakamatyan ni Jesus Christ. Giulaan sa dugo, gihinluan. Ang uban nga mga tao nga wala mo dawat kang Kristo dili makalangit kay wala mo dawat. Ang baboy di ba na makadawat? Nganong hinluan mas dugo unsay ibot masabot ang baboy moadtog langit? Muna nga punto igsoon nga. Nganong hinluan mo siya? Nahugaw naman. Himo man natong bata ang Ginoo nga, mura ba ang Ginoo ba nga sa Old Testament, hugaw ang baboy ha? Dili ni siya makaon. Pagabot sa New Testament, sige, ipakaon na lang nako. Dili na to himuon bata ang Ginoo igsoon. Tungod kay nagkaon ta sa unod sa baboy. Atong i-justify, mangita tag bersikulo sa Biblia, aron makaon ang baboy. Nabita tayo gibasa din sa Isaias tong niagi natong episode. Nga, makita ang ginato nga tinuod ni siya nga wa gini siya mapakyas sayop ang interpretasyon sa uban kay naay tagna si Isaiah sa katapusang mga adlaw nga wala pa matuman. Basaw na sa nato utro ha aron maklaro aron makita ninyo nga ang sinabtan sa Seventh-day Adventist wala masayop og tama. Og ang sinabtan sa uban nga makaon ang baboy sayop og dili tama tungod kay mubangga sa ubang bersikulo dinis Biblia usbon ko sa pagbasa for the sake sa enlightenment nini nga kapunon. Tanaw ta Isaiah 66. Daghan ang akong gipangutana ni igsoon wa pag explanation nga nakita nako nga sakto. Tanaw na to ha. Kini sa bersikulo 15 kay aniya karon si Jehova muanhi uban sa kalayo. Question, nagabot na ba si Jehova ang ban kalayo? Wala pa. Okay, next.
Og ang iyang mga karo masama sa alimpuros aron sa pagpahamtang sa iyang kasuko uban sa kabangis og sa iyang pagbadlong uban sa siga sa kalayo. Niabot na ba si Ginoong Hesus o ang Dios aron sa pagsilot sa mga tao? Wala pa. Future din siya. Okay, verse 16. Kay pinaagi sa kalayo si Jehovah mopahamtang sa hukom. Pinaagi sa iyang espada, ibabaw sa tanang tao, og ang pinatay ni Jehovah, daghan. Nianhin na ba si Jehovah aron sa pagpahamtang sa hukom, og daghan ang nangamatay? Wala pa. So therefore, this is future. O niya, hinumdumi ang Diyos, perfect ni ang iyang mga prophecy, dili na yung nga bakak. Dili ingon nga, ay sorry kayo ha, katong propesya ni Isaiah sayop na ito. Ako na tong giusab, kay dinhi sa New Testament, ako nang ginluan. Dili ang Ginoo, imo mangusbo ng Ginoo. Malakya stress ang Dios walay pagkausab. Okay? Next, versicle 17. Kinsa may iyang hukman, kinsa may iyang patyon. Kadaghan man ang pinatay diri. Naas versikulo 15 o 16, versikulo 17 ningon. Kadtong nagabalaan sa ilang kogalingon og nagaputli sa ilang kogalingon aron sa pag-adto sa mga tanaman sa luyo sa usa diha sa taliwala nagakaon sa unod sa baboy og ang dulumtanan og ang ilaga silang tanan nagdungan sa pagdangat sa katapusan nag-ingon si Jehovah. Dili ang Seventh-day Adventist nag-ingon na igsoon. Now, kung wala ni siya giusab niya sa Ginoo kay ipakaon na ang baboy sa New Testament, naabatay tagna, naabatay gisulti si Ginoong Hesus nga nagingon, akong ipahibalo ninyo nga katong tagna ni Isaias sa kapitulo 66, dili na tumatuman tungod kay gihinluan na nako ang baboy. Naabay correction nga nahitabo. Walay correction nga nahitabo. Abi ninyo igsoon, kung mayungan ta nga si Isaias, tinuod nga propeta, mapugos gyud ta og angkon nga kini matuman sa katapusang mga adlaw. Kay kung di ni matuman sa katapusang mga adlaw, therefore si Isaias bakakon nga manalagna. Nya kabalo biya ta nga mismo ang Catholic, Protestant nag-angkon nga Isaias dili bakakon nga manalagna. Unsa may ilhanan sa bakakon nga manalagna? Niya ang ilhanan sa bakakon nga manalagna. Okay, Jeremias 28, versikulo 9. Ang manalagna nga nagtagna mahitungod sa pakigdait sa diha nga mahibatabo. Ang pulong sa manalagna, unya ang manalagna, hiilhan nga si Jehovah sa pagkamatuod nagpadala. Mahibaw-an nimo ang tinuod nga manalagna, kay ang iyang tagna matuman. Kung dili matuman, dili Diyos mo'y nagpahibalo. Dili Diyos mo'y nagtawag niya. Pero kung matuman gani, ang Diyos mo'y nagtawag niya. Now karon, kining Isaiah 66, ang akong question, tanan teologian mo admitar man ini nga wala pa ni mahitabo. So therefore, future ni siya ang pangutana. Mapakyas ni siya nga tagna o dili? Matuman ni siya nga tagna o dili? Kay kumiyong kag dili matuman, so imong giingon nga si Isaias, piki nga manalagna, kay ang iyang propesya wala matuman. Mapugos gyud mo igsoon, sugin lang ko kamo. Kaniadto dili ko Adventist. Pero paghibangat na ako ani nga teksto hangtod karon wala pay klaro nga mga tawo nag-explain sa ako Wala pa gyud. Ambot lang ka, tawag ko no dinhi sa Hope Channel kung maka-explain ba ka. Kay duha ra man imo explanation na. Matuman na siya or dili matuman. Kung dili matuman ang Isaiah 66, please explain. Nganong dili matuman? Kay nangita kog bersikulo nga bu-justify ani nga kini siya dili matuman tungod kay gikorreksyonan sa Ginoo. Wa gyud koy nabasa ba? Wa sa nag-ingon si Pedro sa buhat Diyos nga katong gisulti ni Jehovah sa Isaias, sorry kayo dili na tumatuman kay gihinluan na ang baboy sa dugo. Gipakamatyan na ni Kristo ang baboy. Kung manalitag dili dugo ang gihinlo, unsa may gihinlo? Unsa may gihinlo? Biblia nag-ingon nga ang baboy hugaw. Lahi ang word nga nahugawan ug lahi ang word nga hugaw. Ang deklarasyon sa Biblia sa Leviticus 11:7, ang baboy hugaw. Wa mag-ingon nga ang baboy nahugawan. Kay kung nahugawan, hinluan na ng tubig. Lapuan na og ininit na tubig, kagisan, ihawon, lutoon, ana. Pero kaso ang giingon hugaw magod, wala ingon nga nahugawan. For example, kanang hugaw nga gilabay nimo gikan sa imong tiyan ngadto sa gawas 5 minutos na nila nabilin. Atong hugaw gikan sa atong tiyan gilabay sa gawas. Hugaw mo na siya.
Pangutana, imo nang mahinluan. Bisag unsaon nimo nagwaswas ana, di na mahinluan ba? Kaya nga naman, hugaw mo na. Pero kung ang imong sapatos nakatunom og hugaw nga gikan sa tiyan nga gilabay sa gawas, ang sapatos mahinluan nimo. Pero ang hugaw di na nimo mahinluan. Mao bitaw ang tao igsoon. Bisag ang usa ka tawo na magoy pagbag-o, nagkaon kag unod sa baboy kaniadto, hinluan ka sa Ginoo ba? Nahugawan ka, pero hinluan ka niya sa dugo. Pero ayaw tapatuhuan dis balang kasulatan nga ang hugaw hinluan. Deklarasyon sa Biblia, hugaw-hugaw na gina siya. Unya pagkabarato sa atong theology nga ang buhat Capitologist igno nato nga gihinluan na ang baboy. Unsa may ginlo? Dugo ni Kristo? Ha? Tubig? Kay kung tubig man lang kaniadto na nato hinugasay sa tubig. Ha? Sa Old Testament na perting hinugasay na sa tubig. Kung tubig man lang. Pero kung gitawag sa nato igsunog dugo ni Kristo pagkabarato bagid sa dugo ni Kristo nagpakamatay tungod sa baboy. Mabitaw nga akong explanation. Nganong mangaon man sa tag-isda nga wala himbes? Nga wala man tayo nabasa sa buhat Jes nga makauna ang isda nga naapil dito sa habol ang isda. Alisod man sa diapil sa habol isda kay may tubig dito kinahanglan na sa aquarium. Nya wa man tayo nabasa dito nga sa dako nga habol na aquarium niya nakabutang dito ang isda. Kay sugin lang ko kamo igsuon, wala manggoy simbolos Biblia nga ang tao gisimbolo og isda. May payta ang tao gisimbolo og mananap na. Karnero dinhi sa akong tuo. Kanding diri sa akong wala. Ang karnero ug ang kanding gisimbolo sa tao. Mauna nga adunay upat ka tiil nga naa sa abol. Kay katong maong mananap nagsimbolo sa tao nga gihinluan na. Walay isda diha kay wa tay mabasa sa Biblia nga ang tao gisimbolo sa isda. Muna klaro diha. Unya may kita na sabol. Simbolo na siya. Asa kakakita nga tanang mananap ibutang sabol maigo ba day na. Una gigsoon nga daghan salamat nga na imong pangutana. Pero sugid lang ko kamo mao bitaw adto ka dito sa Israel hantud karon Israel di ka kaog unod sa baboy ba. Kita na hinon nagdabasa sa Biblia. Imagine nimo tanan mo autor dinhi sa Biblia except kang Luke matud sa ubang mga theologian puro na mga Hudiyo. Mismo si Jesus Christ Hudiyo. Mismo ang mga apostoles Hudiyo. Okay? So, daghan, dinhi usab ison na dinhi si Karen Boyser watching from Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Yanix Kiamko, good PM pastor, watching from Japan. Malipay jud ko kung mugawas na gani ang imong programa. Pangutana pastor, malipay jud ko pamati sa imong programa. Regards ko ni Mr. and Mrs. Pastor Rudy Jimenez and family. Okay? Hazel Batalon Masida Bakos, amen. Zian Lee, amen. Buino igsoon, wa na magitoy panahon igsoon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Remember igsoon, nagmahal baya ang Seventh-day Adventist sa inyo ha. Ang usay sakit ang kamatuoran, usay sakit ang pagbasa sa Biblia, pero hinumdubi igo lang mi nagbasa sa Biblia. Kami na higugma ug nagampo alang kaninyo.